Gisugda na karong adlaw ang distribution sa tag 5,000 pesos nga financial assistance sa mga labing apektado sa Bagyong Odette dito sa Mantawi City. House to house ang pamaagi sa pagpang-apod-apod. Ang detalye ni Nico Serino. Sa City Treasurer's Office, giandam kaganiha ang mga kinahanglanon sa pagsugod sa distribution sa 5,000 pesos nga ayuda. 5 ka barangay una ang inisyal nga hataganan nga moabot sa kapin 400 ka pamilya tanan. Naglangkob ini ang 14 gikan sa barangay Bakilid, 75 sa Kanduman, 141 sa Hagubyaw, 97 sa Tawason ug 102 taga barangay Tipolo. Matud sa labaw sa CTO, tulo ka adlaw ang ilang gitagana sa distribution ug malaumon nga anaara ang mga tagbay sa ilang Pinoy-anan. 5 pa ka barangay ang na-release so giuna na lang nasadna namo. Kay mao pa may kanang na-process namo. Pero naana sa tuy nag-abot-abot. Taliwa sa sitwasyon, kung diin posibleng dunay mutumaw nga mga reklamo, giklaro sa opisina nga ang mga naaragyod sa lista ang ilang hataganan. Mupresentar lang og IDs ang beneficiary. Ang ako lang yung ingon sa among mga tao if ever na imang reklamo, muingon lang gid sila nga igo raming nag-distribute wa may kahibaw party ani. So kung kinsay naa sa payroll, mao ra gyud among hatagan. Nagtambayayong sa distribution kaganiha ang City Treasurer's Office, Social Welfare Office, taga-barangay ug Mandaue City Police. May pulis nga gi-assign sa matag distribution team aron mahatagan sila og igong seguridad atol sa pagpang-apod-apod. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.